Nagkakop, no? Kuwang. Itak ito. Takang balik mo. Ano siya? Oh, terus luto kami hari ini. Lakton na sakto na kayo ga. Sakto na kayo. No? Dutan yun di si Mayo. Ayaw sa panita. No? Ayang kilid daw. Namilit na gid siya ba? Sirado na gid. Di para gunihan. Dutan yun di si Mayo.